Praise God. Dito mo makita. Saan naman eh? Masuga, please. Woo! Palakpakan na ito ang tuhingan niyo si Saan. Welcome. Welcome sa Karumpa. Welcome sa Kaduhana. Palakpakin kung Kaduhana ka. Katulong na ka. Upilmi na ka. Palakpakin. Ano mo kapalinon? Kumusta mo itong tanan this morning? I'm blessed. Prosperous. Healthy. And wise. Balikot ka kasarani ko. I am blessed. Prosperous. Healthy. And wise. Salamat sa Ginoo. Ang kasurvive na almost. Muet na ang bulan sa August. Usay si Pastora, mutong nga dili. Salamat sa grasya o sa prayer sa church. Amen? Manindaw mo mic on for the word of God. Hallelujah. That's the book of Colossians. Colossians chapter 2. Colossians chapter 2 verse 6 to 7 for the word of God this morning. Ako sang basahon sa New Living Testament. Nana pa kay Biblia, Nexon? Hallelujah. Lagi ko ng pulong sa Ginoo. And now, at tanaming of now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Verse 7, let your roots grow down into Him, and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thanksgiving. Kay gidawat naman ninyo ang Ginoo, kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, naaway midawat ni Kristo Jesus diri as Ginoo. Ingon ang Biblia, pag kinabuhi kamo, hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog ug nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa itudlo kaninyo ug mapasalamaton kanunay. Let's put our hands atong heart, Lord, nga mo kasing-kasing. Mao ni po'y anan sa imong pulong, Lord. Ug imong pulong Espiritu, ug kay Espiritu man, Lord, mamuhat kini sa among Espiritu. Mag-istorya ka na mo, Lord. Importante kayo nga among masugdan ug mapadayon ang relasyon o kanino. Kay without a relationship with you, we are dead, Lord. We sa buhi, may sa among mga lawas. Thank you for the word this morning. In Jesus' name, ang tanan niyo, praise the Lord. Palingkod mo, Mike, son. Now, ika-third Sunday sa Change Sunday na to. Sa first Sunday na to, nakisguta about change destination. Change destination / direction. Okay. Importante kayo nga makarecap ta. Nganong kinsay makausap sa destinasyon na to, padulong langit, imbis impyerno, paingon sa langit, kinsay makausap? Ang Diyos lang. And it's a decision for us. Desisyon na to sa buhi pa ta, nga kining gitanyag sa Diyos na to nga padungnan sa tungkalan, mahitabo sa buhi pa ta. Nga pinaagi sa kamatayon ni Jesus, pinaagi sa iyang maghatag siyang kinabuhi, sa dihang ato siyang misurrender sa atong kinabuhi karon, daan kinabuhi, surrender na to niya. Ang atong destinasyon, mausap. O sa dang mausap atong destinasyon, pinagi sa pagtuo, buhi pa ta, pero nakasiguro ta nga matutang langit. O ang atong langit, nausap ang paagi sa iyang kinabuhi. Change direction. Imbis ang iyang kinabuhi sa una, siya'y nagbuot, sala ang nagdumala, karon kay change naman iyang patulungan, ang iyang direction is no follow na. Follow na sa iyang Ginoo, sa Ginoong Jesucristo. Now, next Sunday, nag-iskuta about change heart.
Kani pag-usap sa kasing-kasing, di ni mabuhat sa ato. Because ang atong kasing-kasing, which is our soul, listen ha, atong soul, mo ni atong heart, dili ka ng heart nga ga-pump. But ka ng heart, parehara na sa word nga kalag. Atong emosyon, atong nakuna, atong pagbulutan. Importante kaayo nga sa atong relasyon, kawawan, sa atong kasiguruan nga matuglangit, change ang atong direksyon itong kinabuhi, 100% kausapan may tabo sa atong pagpati, sa atong nakuna, o sa atong pagbulutan. Kaya paano ko sa Ginoo, ang trabaho sa Ginoo is to change our heart. Usbo niya ang batuon na tagang niya humog na kasing-kasing. Katong sa una nga di mapasayloon, ilisan niya mapasayloon na kasing-kasing. Katong dili maluluyon, mahimo nang maluluyon. Katong dili manghatagon katong ako, mahimo nang manghatagon. Mao nay trabaho sa Espiritu sa Ginoo sa na-change destination. And this morning, magkisigot ko about change priority. Change relationship, which is the most important relationship na kinahanglan sudlan sa tao o mabatunan sa tao. Are you ready, son? What do you mean by relationship? Kung tayo mo pasapot sa pulong relasyon. Relationship means the way in which two or more paagi diin ang usa or duha or more people or groups are being connected to each other. Sa tupa, dunay connection sa usa-usa. Kung ikang relasyon, dunay connection sa usa-usa. Amen ba? Ang Diyos ang Diyos nagbuhat sa tao as social being. Sa nagkibuhat niya si Adan, nakita niya na lonely si Adan. So yan ihatag si Eva. Kung giingnan niya si Eva o si Adan, produce, pamunga mo, kanang mga anak mo, lupang kalibutan. No? So ang Diyos wala mag-intend ang tao mag-inusara. Naagyod siya'y kauban sa pagpuyo sa planetang Earth. So mauna, nga dunay mga tao nga nahimong kaparti sa atong kinabuhi. Amen? Nakakunik na to. Kung sa man yung mga relasyon na to sa kalibutan, nga nahimong nakakonekta, nasumumpay ta. Okay, family relationship. Doon na ba kay mama o papa? Doon na ba kay mga igsoon? Lison po, kuning kawas ka sa likay sa kawayan. No? Doon na tayo ginikanan. Una na tong relasyon, nga nahimo na tong na-connect parent to children, no? Relatives, no? Mga paryente na to. Doon na po ay friendship relationship. Mga higala, close friend, no? Na-connect, nagkasinabot. Doon na po ay acquaintances. Naimamat lang ni mo, no? Na magbabayla ka, una yung mga delayed ka na nahimong masukod sa imuha, na connected yung ka sa iyaha. And the last is romantic relationship. Mga uyab! Kapay nakauyab na dire? Ah, wala. Ayaw sa panguyab kung 16 pa ka. Nag-eskwela pa ka. Hello, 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 mga batanon! No? Itugutan ka mga uyab kung doon na lang itrabaho ng kahungan na kag-eskwela. Hello? Lay naningog. Subok kayo kay doon ay 15 years old, 16 years old. Ang 16 years old na babae, bibiya na sa balay siyang mama, kay ningtipon sa iyang 15 years old na uyab. Pagkasori niya, ubat na ang iyang future. No? So, relationship, romantic relationship between husband and wife. Now, kini mga relasyon na ato ang nakunek sa usa-usa, diri sa kalibutan igsoon, napurma na ni sa daghang katuigan. No? Tumaginikanan, pila na edad, ikaw, no? Nag-form sa mga ang umang relasyon, nindot positibo in nature. Ang umang, dili maayo. Nga nabungkag na, nagbulag na. Tungod sa binuhatan, o mga maot na kulong, nga nahimo sa sakusan. Na mga relasyon, nga mga higala,
mga uyab, putol na ang relasyon. Ang uban, shaky na nga relasyon. Aman, karong kung tagawang thing nga mapahinumduman ta sa tanang sudla na to nga relasyon diri sa kalibutan. It might be family, friendship, acquaintances, romantic, taman ra dire. Taman ra na dire, mga pagaginiganan, imong pagkaanak. Taman ra ni dire, ang imong pagkamangahigala. Taman ra dire, igsoon. Hallelujah. Unsaman ka successful, unsaman ka suod, unsaman ka pakyas kini nga relasyon. Remember, all relationship nga gi-connect nato diri sa kalibutan, taman ra diri. Taman ra gyud diri. Kay sa langit wala nay papa, wala nay mama. Wala nay friendship. Puro na ta dito mga anak sa Dios. Atong hisgutan ang pinaka-importanteng relasyon nga angay batunan sa tao. Ug kung nakabato na ka, importante nga imong ipadayon. Tukuron ug ipadayon. Unsa man nga relasyon? Relasyon kauban sa Dios. Relationship with God. Ang utana, posible di ay ang tao makigrelasyon sa Diyos? Posible ba ang tao makigrelasyon sa Diyos? Yes! Because God is Spirit, ang tao doon ako Espiritu. So doon ay makakonekta sa Diyos ng mga Espiritu. Posible nga may tabo ang relasyon sa tao sa Diyos. It was possible tungod sa persona ni Ginoong Jesucristo. Kung wala pa munaog si Jesus Christ, aron bayran atong sala, walay relasyon nga mahitabo sa Dios ug sa tao. So si Jesus ang nag-mediate. Siya ang midupa para ang Dios ug ang tao makakonek balik, makabaton og relasyon uban niya. Hallelujah. Thank you, Lord. Kinahanglan makimaluta nga kung wala tay relasyon sa Dios, wa gyud kay paglaom. Wala ko mag-diskute religion. Kinsay unang simbahan na tukod. Nag-diskut ko about a relationship that will last forever. Iksoon, salamat kayo sa Ginoo nga gihantagan sa Dios og privilege ang tao nga makabaton og relasyon diha kaniya. O kani nga relasyon, moingon ko sa imuha, dili man siguro perfect imong relasyon diri sa kalibutan. Di man siguro kung ka na matawag nimo nga kung jud nga successful relationship. But kini nga relasyon, this is a perfect relationship. Tungod ang imong gisudlan nga relasyon mo'y tagiya sa imong kinabuhi. So igsoon ko diya sa Ginoo, kani nga relasyon, hallelujah, doon na kay grabing paglaom. O kani nga relasyon na sudlan sa tao, dako kaayong mabuhat sa Diyos iya. Tungod kay sa diyan makonekta niya ang kiya niya sa atong kinabuhi, mahimong real gayon. Ug tungod kay kini nga relasyon, mao man ni ang relasyon nga forever. Ang tanang mingog forever, it will last. Nagsugod dire ug muhangtod sa walay katapusan. Only a relationship with God will last forever. Baligon ako. Bisan unsa ka successful, unsa ka malipayong mong magtiayon, tama na yun dire. Pagkani nga relasyon, nga sugdan nimo karon, kung wala pa o kung nagsugod na ka, ipadayon nimo, it will last to eternity. Relationship with God. Wala tamaanad ani isuon. Wala tamaanad ani makabatong tag relasyon sa Dios. Kinaanad ta og physical connection. Pero salamat sa Ginoo, balik ko na ko, gitagaan ta katungod na makabatong ta niini tungod kay tungod sa gibuhat ni Jesus huli sa matag usa ka nato.
So, dili mo tamaanan, sugda nato. Inay mo kabalyon, sugda nato. O kung isugda na, inay, na to. Okay, mga tao sa Diyos, listen. People in the Old Testament, bisan pa mga tao sa New Testament, mga apostoles ni Ginoong Jesus, nakabaton og relasyon sa Diyos. No? Some of them, kasagara sa mga men of God in the Old Testament, have a relationship, connected sila sa Diyos nga buhi. O kini sila mga igsoon, nahimong panalangin sa tuwa. Makahimong ka magsunod nila, paggaluntaw silang kinabuhi, kay nagbilin silang legacy nato mga believers. Giunsa nila, unsay tawag sa ilaha, tungod kay giugmad nila ilang relasyon kauban sa Ginoo. Example, si Abraham. Si Abraham sa daan na tungod sa iyang relasyon sa Ginoo, tungod sa iyang connection sa Diyos na buhi, ginganlan siya Father of Faith. Ginganlan siya amahan sa pagtuo. Tungod sa iyang relasyon sa Ginoo, wag yun niya ihikaw bisan iyang anak mahalag. Tungod kay kaila siya kung kinsa ang Diyos na nagsugod niya. Ikaduha, nahimong ihemplo si Moses na to. Kung nagbasa sa kadaang tugon, mabasa nimo nga si Moses was called a friend of God. Amen ba? Ginalan siya gigala sa Diyos. Anong ginalan siya gigala sa Diyos? Tungod kay nakistorya sa pirmi. Kung konsulta siya pirmi, nakistorya siya kung sa'y paagi, kung sa'y magutana siya sa Ginoo, kung sa'y iyahang panon ang Ginoo, kanang personalan kayo ang iyahang pagkikauban sa Ginoo. So ganyan lang siya, friend of God. Si Joseph, si Jose, the dreamer. Ang Biblia nagisgot na he was, nagyon ang Biblia, God was with Joseph. Kauban sa Diyos, si Joseph. Taliwala nga na siya dito katrabaho sa usa ka lugar nga walay nakailag Diyos. Ang iyang kinabuhi, connected kauban sa Ginoo. Muna ang Biblia na ginoon, God was with Joseph. Then si David, basa tayo mo sa Old Testament para mabatunan nato ng panalangin sa mga tao sa Diyos sa Old Testament. Si David, he was called a man after God's own heart. Ganun gingalan man siya, yung kasing-kasing nagkakukod, kanang sama sa kasing-kasing sa Ginoo. Tukik-ilat siya. Tungod sa iyang koneksyon, sa iyang relasyon sa Diyos, kailat siya sa kinaiya sa Diyos. Kung mabuhat niya ang gusto sa Diyos. Si Daniel, sa Old Testament, gingalan siya unending faith. Bisag gilabay siya sa leon, ipakaon sa leon, tungod kay mag-ampo siya sa dili makita ng Diyos, still wala mo waver niyang pagtuo sa Ginoo. Wala siya kana sa leon. Kundi ang leon, kitag-uman sa baba sa Diyos, tungod kay connected siya sa Diyos na buhi. At ito sa New Testament, isa lang. Nasa Pedro, nagana ng apostoles, yung dakang kay men of God, na nahimong nagbilin o panulundor panalangin sa matano sa nakanato tungod sa ilang relasyon sa Ginoo. One of these is si Paul. Si Pablo, sa wala pa siya makabig, wala pa siya makristiyan, wala pa siya muna born again, ngalan siya Pablo. Sa dihang na Christian siya, ngalan siya si Paul. Si Pablo, si Saul di ito, so wala pa siya makabig. Saul, pagkakabig niya, ngalan siya Paul. Si Paul, igsoon, grabe. Sa diyan mamot niya personal ang Diyos. O nakagrelasyon siya sa Diyos. Matod pa niya, akong giisip ang tanan nga basura, akong mga attainment sa una, akong mga diploma sa una, akong nakabot sa kalibutan sa una, akong gihimong basura compared sa akong papakailangan kay Ginoong Jesucristo. Grabe! Iyang tibuok kinabuhi, iyang gigugol, alam siyang relasyon kauban sa Diyos. O pinimong taga-igsoon, ingon nga tagsa-tagsa ta, kung nakabato nakarelasyon sa Ginoo, tagsa-tagsa ta,
nga may connect sa atong relasyon sa Ginoo. Di na siguro ta masulat sa Biblia. But I know, doon na tayo mabilin nga legacy sa atong mga anak, sa atong mga leaders, sa mga disciple, nga atong giatiman tungod sa atong relasyon kauban sa Ginoo. Now, this morning, alang sa mga bago, alang sa second timer, third timer nga kauban nato sa pagsimba karong buntaga, kanus aman magsugod ang relasyon sa Dios ug sa tao. Kanus aman makabaton ang tao og relasyon sa Dios. Gusto ba kang makadungog? Gusto ba kang masabtan panumugdugan? Unsay paagi nga mabatunan nako? Yes, ako'y religion. Nagsimba ko diyan sa church. Matang kamutan na, daka ba kay koneksyon sa Diyos na gisimba sa church? Siguro kay relihiyon karon, nagbisita ka na mo, doon na baka kay relasyon sa Diyos kay mong gisimba. Unsay pagi na makabatong tag relasyon? It started by receiving Jesus as your Lord and Savior. Nagsugod na, pinagi sa imong pagtawad, pagsalig sa imong kaluwasan, pagsalig sa imong kinabuhi nga tukang Ginoong Hesus. Muna giingon sa Biblia sa Colossians chapter 2 verse 6, and now just as you receive Christ as your Lord. Kisa nilawatan ni Jesus as Savior. Manluluwas, amen? Importante doon na tayo manluluwas. Kaya takaluwas atong sala nga napanunod na to kang adalog ni iba. Only Jesus is the Savior. Sadyang akong acknowledge na si Jesus namatay pulis atong masala. Kunya ang Biblia nagingon, ang tanang midawat o mutuo makabaton o kinabuhing malay katapusan. So ang wala taman-taman diyan. Jesus is my Savior, kundi Jesus is my Lord. Sa to pa, si Jesus niyang trabaho sa diyang gidawat na to siya, gisave na niya. Unsay tubag nimo kang Jesus na imong Savior, He must be Lord of your life. Importante, makabaton ka relasyon sa imong manluluwas. Salamat sa nag-amen. Ang trabaho ni Jesus is to save us. Ang atong response is surrender to the Lordship of Jesus Christ. Isurrender mo ang kinabuhi. Himunin mo si Jesus as Lord. Nahimatabo ni sa imong paghinulsa sa imong mga sala o pagsugid mo kaniya as Lord of your life. Pinaagi sa pagtuo. Ang tanan mo pinaagi sa pagtuo, nakabato na kang relasyon sa Diyos. Nagsugod imong relasyon sa Diyos. Tungod kay sa sala, naputol ang relasyon sa tao sa Diyos. Amen? Tungod sa sala, naputol. But sa diyang ni-surrender ka, Lord, kung i-surrender akong sala, ako kang gidawat as Lord of my life. Nag-start imong relasyon kauban sa Ginoo. Hallelujah. Sa John chapter 1 verse 12 to 13. Ito talaga. John chapter 1 verse 12 to 13. Apan kadtong midawat. Musinggit og ako na. Kadtong midawat. Ako na. Lagi ko. Kadtong midawat. Kadtong misalig. Kadtong midawat. Misalig kaniya. Sa iyang kinabuhi. Sa iyang kaluwasan. Sa iyang kabaguhan. Kung sa gisunta sa Biblia, gitagaan niya katuod na mahimong anak sa Diyos. He give him the right. May kag-right, katungod. Grabe na siya. Mayroon ko mo taga katungod na maguhang pagkaon sa mong balay. Kitagangkat na katungod, sakyan to, kuhaon to. It's a right. Ang tag-iya mo, hatag nimo sa maong kanang mahimong nimo pinagi sa pagtungkod sa tag-iya. Ang Diyos ningon, I give you the right to be the sons and daughters of God. Tungod sa imong pagsalig na ko, tungod sa imong pagdawat na ko. Paminaw sunod na verse.
Nahimo silang, basa ka ng Bisaya ko. Na dito? Ay, wala. Ako rin ay. Nahimo silang mga anak sa Diyos. Usikin ang ako ni. Nahimo kang anak sa Diyos, dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Diyos mismo, mao ang naghimo kanimong iyang anak. Minamakayo ha. Unsa ka privilege na ang Diyos mo nagpili ni mo na mahimo ka ng anak. Unsa ka? Kinsa ka mo? Kinsa ko sa kapilipan ako ni Buya. Ba't mga igsoon mo dahil sa Ginoo? Ayaw mo ang gamay ang maglingkod ni mo diyan. Ayaw mo ang gamay magdawat ni mo kang Jesus nga Ginoo manluwas. Because He had given you the right to be the Son of God. Wala mo pili ang pastor ni mo, wala mo pili ang leader ni mo, ang Diyos mismo ang nagpili ni mo na mahimo ka niyang anak. Imaginan, diangkong ta sa Diyos. Unsa ra may atong gibuhat? Atong gisurrender atong kaugalingon, atong gisalig atong kaluwasan, atong gisalig atong kabaguhan sa iya. Ano siya? Tagang-taga katong mahimo ka na kong anak. Small letter A. Kung sa English na small letter S, kay the true Son of God is only Jesus. Ang capital A, kita mga adopted na mga anak sa Diyos. Salamat anak, hatagan to, kusog mapalakpak ang Diyos sa Diyos. Kumasabot ko na kay connection sa Diyos. Ang Diyos, imong papa, ikaw anak. Imong tatay, ang Diyos. Imong daddy, sa may ngalan. Sa may ngalan mo, relasyon nga kanak magsukod ba? You can call, pwede mo matawag ang Diyos tatay, pwede mo matawag ang Diyos daddy. Kanang ginawag ni mo sa mga relasyon ni Skalbo, pwede mo matawag ni mo. Because tagaan kang katungod na matawag ni mo ang Diyos na imong papa. Ilang anak, ang kanindot ang relasyon na kanang ang Diyos nag-open sa tao sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Listen ha, sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, makahimo ta pag-connect sa Diyos. Makahimo ta pag kanang-connect, kanang makakuan ba? Makapangayo, maka-istorya, makamaigtabang, makapamutana, igsoon. Ingon si Jesus, ako ang true vine, kamo ang branches. Siya ang punuan, kita ang sanga. Connected. Importante ang connection sa sanga o sa kahoy. Kaya siya, kung dili mo ma-connect na ko, di mo kabunga. Kung sa may bunga na to, sa diyan doon natin connection sa Diyos. Bubungat ang pagkamataro, bubungat ang pagkabalaan. Hello, hello, hello! Ang atong Diyos is a good tree. O kita, kung nakakonekta niya, mamungatang maayong bunga. Siya ang atong magbalantay. Kita-kit sa mata. Mga karnero. Amen? Kung walang kwenta, importante kayong masaktan nato ni. Nga doon ay nagbantay nato everyday. Ang mata sa Diyos nagtanaw nga tungan particular siya sa mata ko sa kanan to. Di siguro kayo nato ni masaktan. Ba't kung imong tunan kung sa'y trabaho sa shepherd, sa diyan doon ay mawala. Di yun na makatulog, mangita yun na siya. Kung matulibag-bag mo sa hayta, pangitaon na sa Diyos. Ay, because parte na tanda niya. Siya na ang nagbantay na ito. Sa una, kita rin nagbantay sa itong kaugalingon. Kita rin nagprotekta sa itong kaugalingon. But karon, because Jesus now is your Lord, connected na kaniya, ingon na magbalantay kung ikaw na meron. He is our master and we are slaves. Tunay connection sa buluhaton sa Ginoo. Siya ang atong agalon. Kita ang
mga sulugoon. Muna gaginan ka sa Ginoo, go and make disciple. Musugot why? May sugo sa itong master. Kita sulugoon ta. Another part of a relationship with the Lord. So igsoon, dili siguro tanan ako may sultan. Creator of creation. Siya atong magbubuhat o kita mga binuhat sa Ginoo. Siya atong Papa, and we are the sons and daughters. He is our groom and we are the bridegroom. Dunay kasal nga mahitabo sa langit. Kabalo mo anak? Alam ko sa mga kabalo, dunay umabot na wedding sa langit. Kinsay pamanho nun? Kinsay pamanho nun? Katong nidawat ni Jesus as Lord. We are the bridegroom. Ang pamanunon mao si Jesus the groom. The church is the bridegroom and Jesus is the groom. Ingon ana ang imuhang katungod na napulian karon sa dihang imong gisurrender imong kinabuhi diha sa Ginoo. Ngano man gyud nga mahimo pang gyud priority. Listen, ngano mang importante man kaayo nato karon. Nahimo natong number 1 kani nga relasyon nato sa Dios karon. Why? What do you mean by priority? Saan mo pasabot priority? Priority means something or someone is more urgent or important than others. Mas importante kaysa ubang tao o ubang utang. Mo na butod priority. Ang tanan ng priority, siya ang pinaka-importante nako. Dili kayo importante akong pamilya, di ako importante akong trabaho, di ako importante akong negosyo, di ako importante. Ang most important nako now is my relationship with God. Woo! Thank you, Lord. Why? Tungod mga igsoon, kay nag-promise si Lord na to, kung unahon na to siya, maanaa sa hanay ang atong kinabuhi. Ma-put into order. Imagine na, ay mong karelasyon Diyos. Tinubdan sa tanan, tag-iya sa tanan, naatanan ang gahong, naatanan authority. Once imo siyang imong priority, all the things will be added. Mabutang sa insaktong hanay ang imong kinabuhi, mga relasyon, trabaho, dire sa kalibutan. Ingon siya dire, kung dili gani nimo siya mahimong una, mo resulta gihapon na ikaw gihapon, maura gihapon imong kinabuhi, murag walay Ginoo, kay wala maput into order ang imong life. But kung tugutan nimo siya nga priority sa imong kinabuhi, mag-put into order ang imong kinabuhi, samtang ni apaka sa kalibutan. Mao ning ingon niya sa Matthew chapter 6 verse 33. Pastilan kapaspas sa panahon. Wala pa ko'y number 1, number 2, number 3. Napamamuli ha? Woo! Matthew 6:33. Labaw sa tanan. Ang tanan mo, labaw sa tanan. Balikon ako, ready go! Wikag labaw sa tanan. Number 1. Aharian ninyo ang Diyos. O pag kinabuhi kamo, uyon sa iyang kabubuton, o ang ubang mga butan, ihatag raniya kanako. Pahari pa, himo ka siyang number 1. Himo ka siyang una sa imong kinabuhi. Himo ang iyang kabubuton matuman sa imong kinabuhi. O ihanay raniya. Unsaon ni nga mahimo sa tao? Unsaon ni nga mahimo sa tao nga mahimo niyang priority ang Ginoo? Di mo ni automatic. Sa diyang ginawat mo si Jesus as Lord and Savior, may mo din mo siyang priority. No! Doon na kay buhaton. Sama ni Pastora, I've been in relationship with God for 39 years. 39 years by October. Dahil relasyon ko sa Ginoo, 39 na katuig. Human ako siya gidawat as Lord and Savior sa atong kinabuhi. Kinunsa man ni nga nilunta ni ani kadugay ang maong relasyon. Nga hangtod karon bisan pa unsang
unsa pagyon ni abot nga dili mga maayo kani nga relasyon gipoy anak ko. Amen. Una na itong buhaton. Ingon ang Colossians chapter 2 verse 6. Anong mahitabo nga pareho nimo ang Ginoo? Continue in Him. Padayon. Dihan ka niya. Mulingkod na kong maigsoon na ha. Atras lang. Ano na mauwa? Okay. Verse 6. You must continue to follow Him. Ang tanan mo, continue to follow Him. Kus galaw ni? Padayon mo ta magsunod. Continue to be in union with Him. Pagkipadayon ni mong relasyon ba niya? Continue. Ayaw undan. Hello? Continue to follow Him. Live in union with Him. Unsa na ako, Lord? Saan na ako nang pagkinabuhi na makapadayon ko? Kaya dagan na kayo nangawala. Dagan na kayo nibiya. Kaya kani nga relasyon is not about feeling. It's about faith. Dili ni pagpati. Kani nga relasyon, dili para sa tao. Di na akong mabatay, nagigong ako, magbulag na ka. Di na ka na akong anak. Di na ta friend. But this relationship is so honest by faith. Muna importante nga atong ugmaron ang pagtuo nato sa atong gika-relasyon na mao si Ginoong Hesus. Amen? Kay kani nga relasyon importante, gisugda nato dire, ipadayon nato hangtod mo balik ang Ginoo, hangtod mo abot ang makita nato ang atong gidawat nga Ginoo nga si Hesus Kristo. Gusto mo kang makakita niya personally? Padayon. Continue to follow Him. Amen? No, follow Him. Bisan mo doon ay disappointment, mga discouragement, health problem, suffering, hardship, trials, death. So pa, nawalan kang negosyo, nawalan kang trabaho, namatay mong anak, namatay mong bana. Continue to follow Him. Kinahanglan makasabot ka nga kining kinabuhi na to sa kalibutan. Muagi yutaan because this world is a fallen world. Kani nga kalibutan ni nga nahagbong nga adiri ang tanan dili maayo. Apan ipadayon na to itong relasyon sa Ginoo aron mahitabo kaning promise niya sa tuwa nga makauban nato siya sa walay katapusan. Muagi man tag negatibo nga sitwasyon sa itong kinabuhi, padayon lang makikauban sa Ginoo. Follow Him. He will never leave you nor forsake you. Usay ang mga tao mubiya sa Ginoo kay wala tubaga ilang pag-ampo. Nibiya siya sa Ginoo kay abinila sa diyang mga lagad sa Ginoo makuha nila ang tanan. Abinila ang mga lagad sa Ginoo hayahay. Yes! When you serve God, when you surrender your life, na kay kalinaw, na kay kalipay, na kay kontento sa imong kaugalingon, but still mag-atubang gihapon ka sa mga dili maayo sa kalibutan. But makasurvive lang ka sa imong relasyon, kauban sa Dios kung mupadayon ka. Makasusubok kayo. Ang uban nga nakabaton og relasyon sa Ginoo, wala makapadayon. Why? Naglupod sila sa Ginoo. Nayuban, Lord, makapasar ko, Lord, sa exam. Unya ka, kung nakapasar, ningbiya sa Ginoo. Lord, akong balatian maayo niya, ako pa man maayo, ningbiya sa Ginoo. Mga igsoon, usahay, tungod sa hulog sa mga tao sa gawas, discouragement sa mga loved ones nga, ay, bali na mga reliyon, dagang kayong mga kanang isulti nga makapakuan nimo, makapaduhaduhan nimo sa imong nadunggan. Mga tentasyon sa kalibutan. No, mga offer nga imong gisudlan nga kakabalo nga mao daytoy makapabugnaw nimo sa imong relasyon sa Ginoo. But this morning I tell you, continue to follow Him.
Padayon sa pagsunod kaniya. Balik ko na ko, igsoon, I've been 39 years in following Christ. Sa October 30, mag-39 ko, tulungi ka mga couple nga nakabig ato na baptize me December. Kami na lang sa kumbanan nagpabilin. Kung nga kumbanan ko na sa langit, ako na lang nagpabilin. But I continue to follow Him. Daghan akong giagian igsoon. Daghan na kayo negatibo akong giagian. Daghan mag yung atubangon ako. But I have decided to follow Jesus. Kung dito mo decide to follow Jesus, kasi mo itong i-follow. Daghan ng mga tao nag-follow sa social media, mga influencer nga wala makadalag impact sa ilang life sa Ginoo. Nag-usik-usik lang sa time nila. But, I tell you this morning, igsoon, sa dihang magpadayon ka, ginansya ka. Kaya doon ay habang ninyo. Doon na kay masang hindi ka maulang. Kay connected ka sa Ginoo. Jesus ang iyon siya. I am the light of the world. Kisa ni Ginoo, I am the light of the world. Si Jesus. If you follow me, kung sunod lang ako, you won't have to walk in darkness because you have the light that leads to life. Grabe. Kung desisyon ka, taliwala sa imgagyan, taliwala sa discouragement, taliwala sa tanang yatubang ni mo, nisunod yapon ka. Kung sa iyo, you won't walk in darkness. Di na ka maglakaw sa sala. Di na kaganahan sa sala. Di na kaganahan sa kailibgon sa unod. Di na kaganahan sa kaliblon sa mata. Wala na ni mo'y gawong ang garbo sa kinabuhi. Masinabi na ni mo nga ang mga ngit-ngit nga dapat si mong kinabuhi ka niya ito, nahayag ka na, nahayahay na ka, natantangan na kas kabugaton. Because ang imong i-follow, ang iyang kabugaton, gamayra. Gamayra. Ang akong yugo, gaan. Ingon ang Diyos, yung yugo, gaan. Gusto siya gusto gaan. Kita gusto na gaan. Gusto buka na kayo na ito mga problema. But igsoon, just follow Christ. Follow His life. Giunsa niya pag kinabuhi. Unsa yung lifestyle. Ni siya sa kalibutan na ang sala pero wala siya magpakasala. Hello! Mo na itong i-follow the light of the world. Sundo na to siya. Basaha kung saan niya ginabuhi sa tagdiri pa siya. Miyani ang Diyos diri to give us an example of a life free from sin. Kawas daw sa sala. Ningon si Jesus, diya sa John 10:9, if anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. Katong misunod na ko, katong mituon na ko, makakaplan siya makaon. Nakakaon ba ka karong buntaga? He is the bread of life. And He is the water, the living water. And yung presence, mo'y naghatag na itong kinabuhi sa atong pagkuha kinabuhi. Dili na natin magpantanan igsoon, but maalagong ta sa mga butang nga iya sa Diyos, sa dihang follow ta sa Ginoo. Ang atong desisyon, mabase na sa kamatuuran, mabase na sa kinabuhi, nga madaugon, ang madaugon nga kinabuhi ni Ginoong Jesus, ang mga baka nga pulihan na sa Ginoo. Amen? Continue to follow Christ. Madayon na igsoon, huwag mo kabulong sa mong giagian karon, huwag mo bulong sa tentasyon, unsay sala. Wala may usa na itong dili nga dili makasala. Sa dili makasala ka, mga itag pasayo, continue to follow. Amen! Kung na-discourage ta, paningka mo ta, pasa, go to the presence of God. And you will be makuantang, ma-refresh ta. Kaya dili may pagbati kung dili pagto. Ingon si Jesus, Jeremiah 29:11,
Ako lamang nasayod sa akong plano para nimo. Kinsay nasayod? Ang Diyos lamang. Sa pesa, paghimo nimo mauswagon, inay maalawot. O paghatag ka umakon ngayon mong ipakandoy. Kinsay gusto ka umakon na nindot kayo? God knows our tomorrow. Huwag yung takabalo sa itong ugma. Huwag takabalo kung wala na taugma. Huwag takabalo kung sa'yo na itabong na ugma. But God knows our future. Put your life in the one who holds your future. Ibutangin mo kinabuhi sa usa na kasaligan na lumala sa iyong ugma. Number 2, kung sa'yo buhato na to, para may mong priority. Be rooted in Him. Importante kayo ang imuhang pagtuong gamot. Ang tanan mo gamot. Let your roots grow down into Him. Imuhang imong pagtuo siya, imong inaris, imong pagtuo mo gamot. Ano mo ng kahoy? Alihog niya. Kanang kahoy na ning gamot. Kabalo ba ka nga sa Jesus Diyos? Hello? Know that Jesus is God. Ang uban mo si Jesus, tao ra. Maayo lang tao. But Jesus is God. Second persona sa Diyos. That's the three. Kanang kahuya, dili na makita niyang gamot. Nasa ilalim sa yuta. But kung kanang kahuya, iyahang gamot, perting kunit dito sa yuta, ninglipang pagay. Bisan pa nagbagyo, bisan pa nagpunsay may tabuhan, nagpabili ng tindon. Kung sa karong daga, ipatiglom yung pagtuo, kaya sa mong relasyon sa Ginoo. Ipatiglom. Ayaw na tuuhi ang papuksay, pakagsayawa sa muna-una. Ayaw tuuhi ang isulti sa uban, nga dilig isulti sa Ginoo. Tungod, importante kung pagtuo na akang Jesus o sa iyang ulo. Amen ba? Amen, amen, amen. Naamat na sa pagtuo kang Jesus o sa iyang ulo. Unsay gusulti niya. Kung may mga mga basa sa pulong sa Ginoo. And the Lord will set you free through the Word of God. Ingon sa Hebrews 13 verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Ha? Imong pagtuo dili na mawala. Kay Jesus, the same. Unsa yang gisulti kaniadto ang Abraham, mauyang isulti na to karon, mo isulti niya og makadili siya mausan. Sapa? Matthew 24:35. Heaven and earth will disappear, but my words will never disappear. Mawala pang langit o yuta, ang panangulong sa Diyos, hindi mawala. Kasaligan ang ulong sa Ginoo. Igsoon, tanaw diri. Ang imong pagtuo karon, kung naanang kay relasyon sa Ginoo, it must be based in this. Unsay gisulti sa Ginoo mahitungod aning sitwasyon na. Unsay gisulti sa Ginoo mahitungod sa akong giatubang. Unsay gisulti sa Ginoo sa dihang dili nimo mabase imong desisyon, your roots will grow deeper. Samot mong pagtuo, imo ma-experience ang tubag sa pag-ampo, imo ma-experience ang miracle sa Ginoo. Bisan tago pa na mo siguro, siguro ipabot mo pa lang paniabot, but still ning continue ka to follow Him, ning continue ka naghimo nimo ni siyang kinabuhi, himo ni siya imong word nimo sa imong kaugalingon. Igsoon, gamot. We can stand firm and whatever change, unsa may changes ganay tabo sa kalibutan, dili ta mamarong because we have an unchanging God. Amen ba? Dili mo sa atong Diyos. Kung misulti siya, yun ani, buhaton niya kung ano niya. Kung wala ka matuman, dire matuman na sa sunod na kinabuhi. Palakpakan na to ang Diyos. Listen, i-experience na to ang presence ni Lord sangka niya pa sa lawas para mo gamot ka sa pagtuo. Read the Bible.
ayaw absent og simba sama ani. Be hungry sa imong madawat sa Ginoo because it will muamot ni sa gamot sa imong relasyon sa Ginoo. Hallelujah. Then ma-experience nimo ang mga butang na kahibulungan sa imong kinabuhi. Makita po nimo ang ubang mga tao nga nang usab pinaagi sa ilang relasyon sa Ginoo. Kung makalipat na po ni sa atong pagtuo. The last. Extend lang tagamay ha. Uy, napapa mo, murang nasuko naman mo. Huwag na lang. Sa ito pa, kining paghimog number 1 ni Jesus sa atong kinabuhi, haguan ni nato. It will not di jud ni mahitabo kung imo lamang himuong ordinaryo kining ang relasyon. So, kung number 1 importante, continue to follow Him. Ikaduha, imo pagtuo ipagamot niya. Sige, doon na kay pre-request ni man ina, kandos mo itong pag-give na bisa. Huwag kakabalong ganos. Claim the promises of God sa iyang maangkunin mo. Your roots will go deeper, deeper, deeper. Number 3, the last. Build in Him. Build in Him. Ang tanan mo, build in Him. Ingon ang Biblia, let your lives be built in Him. Importante nga yung kinabuhi matukod diha kaniya. Sa unsang paagi matukod ang kinabuhi nga to diha ang kinugatos by obedience. Obedience. Di lang sa pagpaminaw, kundi sugta ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Amen? Naay picture diha kalihog ko sa usa ka pundasyon sa usa ka balay. Kung ang usa ka balay ang pundasyon niya kanang dili likod, dili pud kanang dili maayong pundasyon dali ra gyud siya magba. But ang usa ka edificio, usa ka building, grabe kaayo ang pundasyon. Tanawa pag uli matukod, grabe na kaayo ang mga pundasyon nga gumutan sa ilalom ni anak. Kabalo ka igsoon, pareha po na sa kinabuhi nato. Sa diha nga itukod nato ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. By obeying the word of God. Di lang ta listener. No, ito pa kayo, Lord, makasugot ko ni Lord. Kaning imong gisulti sa imong pulong karon, masugot ni nako Lord. Kaning mo follow ko nimo Lord. Kaning marut ang akong pagtuo sa imo. Ako ning sugdan, ako ning buhaton. Gabil ka sa imong relasyon kauban sa Ginoo. Because obeying, ang pag-obey sa Ginoo is the key. Yahweh aron matukod ang imong kinabuhi diha kaniya. Amen. It's on. There is a book of Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Matthew 7, 24, 27. Ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti og nagtuman. Ang tanan ning og nagtuman. May sama sa kamalawang tawo nga nagtukod sa balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan, mibaha ang suba. Ug ang hangin mihapak, mi kuso-kuso ni atong balaya, wala kini matumpag kahit natungkod man sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili mutuman, may sama sa kataong buwang-buwang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sedang mibundak ang ulan, mibaha ang hangin, mihapak, mi kuso-kuso atong balayan, natumbag kini ug nagunog. Ang sekreto diay nga lig-on ta sa Ginoo is our obedience sa pulong sa Ginoo. It's the key nga mag-lig-on ta. Lig-on. Nagkama kayo mga bagyo sa kinabuhi, mabot na to. Pero kay sige na itong gisugot ang pulong sa Ginoo. Di na mo undang sa pag-gisulti sa Ginoo sa itong abisan o sitwahin na atong sitwasyon. You are building your life in the Lord. Iyon sa 1 John chapter 2, verse 5. Second to the last verse. 1 John chapter 2, verse 5. But those who obey God's word, katong isugot sa pulong sa Ginoo, truly show how completely they love Him. That is how we know we are living in Him. Katong isugot sa Ginoo, mo kay mga taong nahigugma sa Ginoo. Amen ba? Katong misugot sa Ginoo, mo kay nahigugma niya, nagkinabuhi diha kaniya. At doon ay mga desisyon na dili kita ang matuman, kundi ang pulong sa Ginoo.
No? Magkonsulta ka kung sa'y isulti sa pulong sino. Last verse, John chapter 8, 31, 32. John 8, 31, 32. Jesus said to the people who believed in Him, naway mga tao nituo kang Ginoong Hesus diri, you are truly my disciples if you remain faithful to my teachings. You will know the truth, and the truth shall set you free. Nakakay mga bakak na itong napanunod igsoon. No? Bakak nga mga napanunod na ito, so wahi sa teaching ni Jesus. But when we sa diyang nakabasata, nakadungog ta sa ipanulog ni Jesus, kung maunay atong gituman, you are building your life in a rock foundation. Igsoon, kanang relasyon, magpabilin yun na, bisan kung sa may mahitabo sa kalimutan. Bisan pag-iksay at bago mo, kanang relasyon, muhagod na sa walay katapusan. Manindog mo mga igsoon. Ako diri po hing testimonyo. Nanindog ko diri. I'm in the side of God. Kani nga relasyon na among gisudlan 1983. Tanawa lang ninyo. Kung mawin inyong panaminan. Ayaw namin sa mga tao ng biya sa Ginoo. Kung sana ilang ginabuhi karon. Malikon ako isa. Pinaka-importante relasyon nga sudlan sa tao is relasyon niya kauban sa Diyos. Wala ko kabalo kung naanabay man sa iyong relasyon sa Ginoo karon. Naanabay naanabay kaulaw, naanabay kahadlok, naanabay gintang. Batay tayo kanira ng relasyon. Bisan pagpapakyas ka, ang imong karelasyon dili ni pakyas nimo. Bisan kapila pa ka magduha-duhan niya, di siya magduha-duhan niyo. Bisan kapila pa ka mubiya niya, dili siya mubiya. Sa matagal lang, gusto siyang makapubanda niya. Ingon ani, it is not only father and parent, father and son relationship, but a love relationship. Usa ka gugma nga relasyon. Kung kasi natin magka-disappointment sa imong relasyon sa kalibutan sa gugma, di ko maingon mo, try Jesus, but I tell you, pakigrelasyon ni Jesus, you are complete in Him. Kompleto ka. Walang magulang mo. Because Jesus is complete. The honor of everything. Siya kamasang na Lord. Una-una nakakaroon na. Undang na ko. Ubiyak na ko, ikapuhin na ko. Hes, kapuyuntan. Bisa ko sa relasyon sa kalibutan. Umatik na kakapuhin. But don't give up the relationship you have with the Lord. Please do not give up. Ayaw buhi is Jesus. Kaya kung buhian niyo, you are nothing. You are nothing in this world unto the next one. Father, in the name of Jesus, salamat kay Lord. May panahon magduduha ini mo. May panahon imiganahan. Sa imiganahan basa, imiganahan simba. But every day, morning comes and the grace is sufficient para na Lord. Nakabuntag ay adlaw, gisumami mo. Matag-matanan mo, na may giginhawa mo, giginhawa, Lord.
Ikaw ang tinundan aming tanan. Gikan nimong tanan nga ni anak mo, Lord. Masaylo kami kung ano yung panahon. Nagduha-duha minimo, nabugnaw minimo. Ay panahon na gusto namin mubihan nimo. Sorry, Lord. Salamat sa pag-open sa iyong kagalingon para makabaton may relasyon o nimo. Na mailan pa ka na mo. Thank you, God, Lord. Thank you, God. Just commit your life to God this morning. Just response. Kasi nakakaroon sa grabing kalisod, grabing yung ito ba? But I tell you, doon na yung salamang kapersonan ni mo, biyan ni mo. Sinig mo talikod ni mo. He will never forsake you. It's Jesus, the Lord, Lord. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. As we sing this song, Lord, gusto ko makauban ka. Lord, gusto ko makauban ka. Makauban ka na ko sa kasulay, sa kalisod. Makauban ka na ko sa kayay, sa kadagaya. Magatilan sa may pagkawan. Andun makita ka na ko, Lord.
this morning, so. Mabuhay mong gugma sa Ginoo, so. Mabuhay mong commitment sa Ginoo, so. Salamatin siya. Napakagi-sustain ka niya. Gigrasyahan ka niya. Unang nakakatingdog niya. Because God's grace is sufficient sa iyong kinabuhi. Thank you kay Lord. We honor you. Hanggang ipasinunggan, Ginoo. Di ka na mo magkita, pero mabati ka na mo, kauban ka na mo. I just want to feel you every day, Lord. Huwag yung ma-experience na kada-adlaw na ka. Huwag kami nakakunik ni mo, Ginoo. Nakakay pinatubangon every day. Ba't na ka? Imong present, imong kaugalingon, Ginoo. Aron kami makadaog sa bisag lang gubot ng patubangon. Muuswag sa nanamong gusto buhaton. May malampuson sa kinabuhi ito ba niyo? Lord, akong gihala ng mata ko sa katubuntaga. Sa tanabayaw may sa mga kamot, Ginoo, just surrender to your Lordship this morning. Salamat sa kong pagluwas ka na mo, Lord. Salamat sa privilege na mahimo ka na mong Ginoo sa among Ginoo. Dalay kong kasulay katapusan, Lord. Himayang ka sa matang kamot ka ng mataas. Magpabilin mi sa pagtuon, musunod ka ni pagkabot na mo ang kabalingon. Kay ikaw lamang, Ginoo, ang tinugdan sa tanan. We honor you, we bless you. In Jesus' name, a big clap offering to the Lord this morning.